Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Rejoicing in my saving God, who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who cast the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family.
Atong buksan karon ang panahon sa Adbyento. Takna sa pag-usisa sa kaugalingon kung giunsa nato paggamit ang atoang panahon nining kinabuhia isip pangandam sa pag-anhi sa Ginoo. Ang paghandom sa iyang unang pag-anhi ug ang pagpaabot sa iyang ikaduha nga pagbalik. Ug aron kita mahimong andam nga mosalmo tining kasaulugan, ato ang dalon sa ato mga pag-ampo ang tanan nato makaigsuonan nga nanginahanglan, sila nga nagmasakiton, sila nga padayong nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN ug alang sa tanan nga anaa sa kapig-ot sa kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong panalanginan karon ang Advent wreath. Ginoo nga among Dios, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak sa Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siya ang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin sa among pagdagkot nining korona sa Adbyento. Itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga mahimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, itugot sa nagtuo kanimo nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Esaias. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan si Abraham og si Jacob. Ikaw kanunay mo'y nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy iintawon ang imong katawhan. Naisama kami sa mga tao nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari, ug ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka ug nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog ni may nakakita og Dios nga sama kanimo.
Dios nga mutabang ni adtong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangaliya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. Wala gayon misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong naong ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magkukulon, kaming tanan imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamati gikan sa imong trono, diha sa kerubin pagdan-an. Dasiga ang imong gahom, ug umari ka aron pagluwas ka namo. Pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. O Ginoo sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. At di man na pag-ayo kining parasan, ug bantayi ang tanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot, pinaagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mapahilayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo,
pabalika kami kanimo. Makita kami sa imong namo, ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong namong ug maluwas kami. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo nakagamot na kaninyo, ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay ug pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanus-a ang agalon mopauli. Sa hapon ba? Sa tungang gabi ba? O inigtugtugaok sa manok ba? Kun sa buntag na. Kun mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa pagbantay kamo. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Naigun ikaw, O Kristo.
Makiigsunan, matud pa sa mga batid sa kasulatan, makita kuno nato sa New Testament ang tulo kahigayon kanus agi hisgutan ang pagtuktugaok sa manok 3 times. Siguro familiar ta. Ang unang higayon na hinabo sa Mark chapter 14 verse 30. Gipanagna sa atong Ginoo nga ilimod siya ni Pedro. Nya ang timaan niya ini kay sa dili pa mutuktugaok ang manok. Sunod nga higayon sa Mark the same chapter 14 verse 72. Sa dihang si Pedro iya nagyong gilimod ang Ginoo tungod sa iyang kahadlok nga maangin siya sa gidangatan nga paglutos sa atong Ginoo. Unya matud pa mituktugaok ang manok. Unya ang ikatulong higayon kining atong ebanghelyo karon nga naghisgot nga magtukaw ta bisan kon mutuktugaok na ang manok. Makiigsuonan sa inyong tan-aw, naa kay kalambigitan kining tutulo ka mga biblical passages? Naa sila connection? Naa sila kalambigitan o wala? Naa. Nganong nakaingon ta niya na makiigsuonan? Atong hinumduman. Sa wala pa ilimod ni Pedro ang atong Ginoo, si Pedro nabadlungan na sa Ginoo. Kay naabtan siya nga natulog didto sa Garden of Gethsemane. Giunsa siya pagmaymay sa Ginoo? Pagbantay o pagtukaw aron dili madaog sa dautan. Kay andam ang espiritu apan huyang ang lawas. Mark 14 verses 37 to 38. So, take note ha, ang pahimangno, pagbantay, pagtukaw, aron dili mahulog sa dautan. The spirit is willing, but the body is weak. Sa atong ebanghelyo karon, mausad, gipahimangnuan ta nga magbantay o magtukaw, aron dili ta hiabtan nga nahikatulog. Kinsa may moabot ang atong agalon. Kay ang atong agalon ra ba matud pa nagsugo kanato unsay buhaton while he is away. Unya nagtugon pa gyud nga magbantay kanunay aron inigtuktok niya gusto niya nga ablihan dayon siya. Sa ato pa day makaigsuonon kani ang pagtugtugaok sa manok simbolo sa usa ka kamatuoran nga angay natong huptan kanunay. Ug unsa man kini? We need to be spiritually alert all the time. Why? Kay kung dili ta spiritually alert, dali kitang mahulog sa mga temptations, mga distractions nga makapahilayo kanato sa Ginoo. Nya daghan kaayo na nining kalibutan nga atong gipuy-an. Dali kitang malinga. Dali kay masaag ang atoang mga tiil ni ining kalibutana. Muna importante ang spiritual alertness, vigilance, sobriety. Numdum na kong sugilanon makaigsuonan, diha kuno'y pare ba nga, samtang gawali siya, mura intang yun siya gnawa sa kaugalingon, kay dihay batanon, na dapat gustubangan, dito barog, lakaw. So iyang pamati ato, uy, unsa man to? Walk out? So walang intawon siya, pero mura siya gnawa sa passing. Paghuman sa misa, may na lang kay ang inahan sa maong batanon ni duol sa pare. Nangay pasensya. Padre, pasaylo in town. Padre ha, ang akong anak siyang gibuhat. Siya bitaw ma'am, nalain jud ko. Ngano ni walk out man to siya nako nasulti nga dili mao? Siya dili padre oy. Hinumdumi in town padre nga ang akong anak, ikaw magyud nagbunyag ani padre. Gamay pa gyud ni siya, sleepwalker na ni siya. Makatulog ni siya, mulakaw gid ni. Nya samtang naminaw si imong wali gani ha. Nakatuog man. Muna milakaw. Sonambulist. Kuyawa sa makapakatuog po ning wali sa pare. Nya gipahinumduman ta pagtukaw. Nya mutubag na yung mga tao na, pare, may nagpatuog na mo.
Ang ato ding panaw ni kinabuhi ang mga kaigsunan is one of alertness and vigilance. Nga naman, aron siguro gyud ta nga atong matuman ang kabubuton sa Dios matagutlo sa atong kinabuhi. Mao ni gipabuhat niya while He is away. Nya matud pa, ayaw gyud dahom nga kay nalangay ang Ginoo, away klaro idugay pa gyud to. Ayaw kumpiyansa ana. Kay matud pa sa 1 Peter 5:8, kinahanglang mag-igmata kanunay kay ang ato kunong kaaway ang yawa, naglibot-libot kanato. Nagngulob sama sa usa ka leon nga nangita og tukbonon. Nya kung kita magpatay-patay, magluya-luya, adali ra kaitang matukob. Pinaagi sa mga barkada, pinaagi sa atong mga hilig, pinaagi sa atong matanaw, pinaagi sa atong matilawan, pinaagi sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Pagkadali ara gyud. Unang gipahimangnuan ta. Wa ta hadlo ka, ha? Wa gyud ta hadlo ka nining atong ebanghelyo karon. Ang katuyuan niini mao ang pagdasig nato nga pagpangandam aron kita mahimong angayan sa pag-abot sa Ginoo. Kung buhi pa ta sa iyang pagbalik, maayo. Kung wala na kita sa iyang pagbalik, maayo gihapon. Basta lang nakaandam ta. Haron, uban kaniya, ibayaw kita ngadto sa himaya. Mao na ini kalawat nato karon makaigsunan atong hangyoon ng Dios. Dios nga walay sinugdanan o walay katapusan. Pahinumdumi kami kanunay nga ang Advent season dili lamang panahon kano sa among handumon ang unang pag-ani sa Ginoo, but more importantly, Advent season is a time for us to anticipate, not with fear but with joy, the second coming of your Son. Kay sayod kami Ginoo nga inigbalik niya, dili maguba ang kalibutan and would be annihilated into nothingness. Dili ka na mo gituan na mo Ginoo. Inigbalik niya, usbo niya ang old order. Iyang i-purify. Og alang sa mga nagpaabot kaniya, og sa nangandoy kaniya, magmalipayon sila. Apan alang sa nagpatuyang, og nagsalikway kaniya, angay silang mahadlok. Because they will be purified. And those who are wicked will be punished, and the righteous will be rewarded. Ginoo, ang among pagkalawat unta, nagtimaan, na kami naning kamot, nga musunod sa imong kabubuton, sa matagutlo sa among kinabuhi. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Kay mituo man kita nga ang Dios moanhi aron sa pagtabang kanato, atong dad-on ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, mapuangurong Dios, patalinghugi kami. Mapuangurong Dios. Nga sulod niining panahon sa Adbyento, ang tanang mga matuohon
Sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang kang Kristo mga pulong o mga mithi, makakaplag og luna diya sa kasing-kasing sa tanang katawhan, nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabos o sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga ang bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga imo tag-isipon nga takos o kapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diya sa kahayag nga walay pagkapalong, dito sa langit ng gingharian, magampo kita. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, sa imong kamot, gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pag-ampo nga among gipadangat. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad, gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi, mahimong taalang kanamo, nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos, arong pagpakigtipon kanamo sa magtaw, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto,
ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabuot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagtuaw. Santos nga mahan, giila namo ang imong kahalangdon, ang tanan nimo mga buhat nagpakita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tawo sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanan nga mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og bisalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon na luoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya og panagsabot ug pinagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga mahan, hilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang imong bugtong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo ug gianak siya ni Maria nga Birhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot namatay siya ug unya sa pagkabanhaw gilaglag niya ang kamatayon ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagtuo kaniya aron paghingpit sa iyang buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami kanimo nga ang maong Espiritu Santo magsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo dinhi sa among pagsaulog dinhi dakong misteryo ngayang gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. O langit nun nga mahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Jesucristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Ug samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat ug mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha siya sa kalis nga puno sa bino, mipasalamat ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an dungan sa pag-ingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Sa amahan karon nagsaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Hesukristo, sa iyang pagkunsad ngana sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab ngana sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, naghalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudo nga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan ug pinagi sa imong Espiritu Santo hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit nining pan ug bino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdayeg kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong mga gipahinungdan ining sakripisyo, ilabi na si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga mao'y among kabilin uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa mga santos. Ug unya diha sa imong gingharian tapos makalingkawas kami sa sala ug sa kamatayon, magaawit unta kami sa imong himaya uban sa tanang mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya ikaw naghatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan aron moabot ang iyang gingharian samtang gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ma
Maayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigo tay ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Paglangan Ginoo ang among kasing-kasing nagatuaw nga nimo umanika tuburan sa kaayo ang among kabubuton ikunon mo ang kahitason pagdala ka namo sa dakong kapilihan umanika ikaw ang among ilaongan luwas sa kami sa nautan. Magampo kita. Magpulos unta ka namo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaginini kami nga nagpuyo panining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langit non og tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa kahilom sa tong kasing-kasing, padayon na to iampo ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton, ilabi na sila nga naay mga life-threatening diseases. Iampo usab na to ang tanan nga mga nag-antos sa nagkalain-laing palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema ug mga kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, kung dili day kita magmaigmat, dili ta magbantay, dili ta magtukaw, ang mahinabo kanato mao kadtong nahinabo kang Pedro. Ato gyung malimod ang Ginoo sa atong mga desisyon, sa atong mga pagpili ug sa atong matang sa pagkinabuhi. Muna nga nining atong kasaulugan ron gipahinumduman kita, we need to be spiritually alert. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Malihog idako ang inyong ulo ug pangayua ang mga hamiling panalangin sa Dios. Pinagi sa lamdag sa pagabot ni Kristo. Santo sununta kamo sa Dios nga maluluyon. Ug punon sa iyang mga panalangin kay nagtuo man kamo sa unang pag-anhi sa iyang bugtong anak ug nagpaabot sa sunod niyang pag-anhi. Magligon siya kaninyo diha sa pagtuo ug maglipay kaninyo diha sa paglaom ug magpalampos kaninyo diha sa gugma. Aron inigbalik niya nga mahimayaon, kamo nga nalipay pag-ayo sa pagabot sa atong manunubos nga nagpakatao, mabulahan sa mga ganti, sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.